Kaudom ko kurambuso ni Roger sa usa ka adlaw. What if maminyo kag walay laing bisyo, kundi ana-ana lang? Pero dili lang ka usa mo birada sa usa ka adlaw, kundi kaunom pa. Itago ko ninyo sa pangalang Sania, 32 anyos ug taga dinhi lang sa Mati, Davao Oriental. Minyo na ko sa kuang bana nga si Roger, ug managsama rami og edad, ug doon na pod mi 7 ka mga anak, pusot-pusot jud na DJ Sam. Unsaon, nga ganado man pirmi si Roger. Sayunan kag kadlawon bago mga pe, kadahuman pamahaw bago mo lakaw sa trabaho, tapos mo uli og merienda break para mo tuslo lang jud. Paniud to, merienda break sa hapon, og kanang human og panihapon, og bago usab matulog. Literal nga sa kuban na jud ko ani sa iyahang pinuti DJ Sam. Kana nga butang ang hinungdan nga nung dili magpalayo og trabaho si Roger. Dapat naalang jud siya sa duol sa mga gipuy-an, kay dili jud daw niya kaya nga dili pagbigyan ang iyang kaugalingon kung ugaling man matukaran siya. Maglain jud daw ang iyang puson DJ Sam og dili nahimutang. Dili daw siya makatrabaho og tarong. Magdasa jud daw siya. Bisan gani ting period na ako DJ Sam, sukol gihapon siya. Sa CR na lang namo ubuhatan ang tanan aron nga diretsyo na banwas, kay messy man jud kaayo kay gireglaman ko. Wa gyud absent sa ana-ana si Roger. Ang problema lang nako DJ Sam, kay 7 na kabuok ang among anak.